Pagpadala sa mayor sa Mantawi sa upat ka mga abogado aron motambong sa regular nga sesyon sa Konseho sa Dakbayan, gikwestiyon sa usa ka konsehal posibleng nakalapas kuno sa balaod apan dunay tubag dinhi ang kampus sa mayor. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa sesyon sa City Council, mitambong nagsugod ang pipila ka mga department heads. Naglakip nilang City Administrator Attorney Jamal Kalipayan, Budget Officer Attorney Giovanni Chanero ug BPLO Chief Attorney Lizer Malate. Ang ilang presensya pinasikad sa executive order ni Mayor Jonas Cortez sa upat ka mga abogado, lakip na si City Legal Officer Attorney John Edu Ibanez nga morepresentar kaniya sa mga sesyon sa sanggunian. Butang nga gikwestiyon ang katuyuan sa abogadong konsihal sa Dakbayan. It is very important that we should recognize the separation of powers. Even in other countries, in other cities, that is enshrined and it is sacred in separation. But what is happening now is they want to participate in the discussion. Padayong gisupak ni Seno ang maong lakang. Delegated to the city mayor or provided to the city mayor is the propose an initiation of a legislative matter, not joining the discussion. No? So that will pose a constitutional crisis because that is tantamount to an ultra vires act. Apan sa ilang bahin ang mga mitambong, mipasabot nga ilang presensya alang sa dinaliang koordinasyon sa konseho ngadto sa opisina sa mayor. Bukas mangyud kuno ang sesyon sa publiko o kinsay gusto nga mutambong. May pero parang better pa ba, di ba? Better to improve the working relationships. More the merrier, ba? More legal minds the merrier. There is no violation of any law, and if there is a violation, there are courts that we can seek relief to. That is simply to facilitate and to help the sanggunian expedite the business that it will be taking up. Atol sa sesyon usab, gibuhian sa nangu sa Committee on Laws, Councilor Jen Delmar ang komitiba. Gitudlo si Councilor Malcolm Sanchez nga mangu sa dakong komitiba. Samta ang pagpapasar sa lakang para sa pinirmahay sa katukuran sa temporary shelter sa mga fire victims sa Barangay Luok, upat ka konsihal ang ni-abstain. Gisugyot nila ang pagpangita og permanente nga yuta inay temporary ra nga istruktura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.